Good morning mga idol. Muni sudan turon mga idol oh, init pa kayo. Udong ba mga idol nga akong gi butangag sardinas. Pero gaso aso pa mga idol. Sakto kay ini kay buntag sayo. No, sardinas oh. Yan ay bell pepper. Ako din gi tanglaran mga kabanat. Humot siya. Makarilit ani katurag yung mukaon pud ani. Ginisang udong with sardinas. Sabuan mga idol. Yun man sila basta kung gusto mo daw lumigaya ang buhay mo, magisa ka ng udong tapos lagyan mo ng sardinas. Tinuod ka na mga idol. Tara mga idol, salamat sa grasya Ginoo. Kaunta mga idol. Nita po banat na. Kaunta. Maro ginadakpan sa inyong amigo nga kabos mga idol. Diya sa Dipolog di shout out ninyong tanan diha. Yan nagpa shout out tibuok Dipolog daw niya. Wa may pangalan. Di ta ka ma-mention idol. Shout out ninyong tanan diha kutob sa nakailan ko diya sa Dipolog. Diha ko tigagian sa una madtog Cebu. Kaunta. Unta kutob sa nakailan ko diha. Suportaan po ko. Daghan taga-ila diha unya. Ako po ko kaila. Kamo le bahala nako nakaila mo nako. Tabangi ko ninyo mga idol. Kaon tao. Init pa kayo ba? Ako mga idol, di ko hilig tig kape basta buntag sayo. Kaon jud na ako kay ug mga piko. Once mga piko wa na. Mahaw ko ana dito na sa mga alas 10. Sardinas oh. Kape ko hapon kana. Ngapi ko ana. Buntag sayo di ko ako naanad kape buntag sayo. Di na ko ganahan mo kaon. Usahay sabay nako. Kaon dayon. Kape kana okay ko ana. Dijud ingon nga mga pira. Way kanon. Sarap mga idol. Kain po. Init pa oh. Pasensya na kayo. Ito lang ulam ko. Importante mga idol, busog gihapon ta. Sabaw oh. Di sa kong dali-dali kay gutom naman. Excuse me. Kita mo kong udong upat ka sasi. Sardinas 2 ka buok. Awa na. Linutuay na Lamit. Ugma pohon mga idol. Basing magulay na po ko.
Kining mga hacker mga idol ba. Pwera lang sa maayo kay naman po'y hacker nga maayo. Kining manghilabot yung account niya. Binuangan bitaw. Pungot yung Ang di ta kabantay. Magsigin lang tagpos, wa na tayo views. May lag matunong sa hacker nga tabangan ta. Okay unta kayo. Namang ko'y uban yun nga binuang rang tuyo ba. Tinarong ang tatong content. Nga dyan tao yung nana may idol no. Murag masina ba. Lumiaw eh. Banat na pod. Nimo ta mga idol so pa ka kaon diha. Diha pud sa butuan di ay mga idol. Shout out ninyong tanan diha. Pa-shout out mo idol, butangi pud yung ngalan mga idol, palihog lang. Para di po gumablind ba. Nindot manggod og naay pangalan. Yan ay address, okay kayo. Ngayong adlaw ninyong tanan mga idol. Gamay na lang oh. Hangin ako idol ba? Sa maagyan na ni kong video basig mo agi ni sa imong FYP bisag like lang idol di pa nakikuha na nito eh paningot ko sa kainit sa sabaw oh. Jod. Doon to my idol. Para may masayang. Dino.